Yan mga lods, magluto ta og utan sa atong bukid. Yan. May cameraman diri mga lods. Luto ta og utan. Yan. Mga lods, magluto ta og utan ninyo para among isud-an sa among bukid. Wa may laing sud-an mga lods. Wala kaming ulam. Yan. Luto naming utan. Yung utan mga lods. Kami kayong utan sa bukid mga lods kay presko kayo. Gikan gid sa tinanom. So layo ta sa mga chemicals. Kanira gid in taon namong sudan mga lods. Utan. Ito lang yung ulam namin mamaya. Yan, kamunggay, saluyot, saka okra. Yan. Okra at saka kalabasa. Yun. Kalabasa. Yan. Ito lang yung ulam namin mga lods. At saka ito. Puso ng saging. Yan lang ang ulam namin mga lodi. Yan. Kain tayo mamaya mga lods. Niluto ng asawa ko yan mga lods. Napakasarap na puso ng saging. Tambay na muna tayo ngayon. Yan. Habang nag-aantay ng ulam ng asawa ko, yan. Luluto siya ng napakasarap na utan. Utan lang yung ulam namin dito mga lods. Fresh from bukid. Yan. So wala kaming ulam ngayon kaya utan. Utan-utan na lang muna tayo mga lods. Yan, nagluluto na yung asawa ko ng ulam namin mamaya. Ito lang yung ulam namin. Gulay. Fresh. Ayan mga lods. Buwad at utan lang yung ulam natin ngayon. Ayan. Daing. Ayan. Gabi na, 6 PM na mga lods. Kainan na mamaya. Ito lang yung kunting ulam namin. Buwad at utan Bisaya. Yan. Masarap na to mga lods.